Hi mga kapika! This is YEL and my name is Yel and welcome back to my world. Hi guys! Sa karon na to ng video dahil kay challenge ko niyo sa guys kay guest charot sa guest ay joke. Ako mama kong kauban tas among buhaton kay batu pick. Tas say reward. Dili reward ay nice consequence taga basta mapildi sa kanan taga pick. Nana. So ang reward niya kay So for round 1 money butang sa naong. Round 2 lipstick. Kinalasan round 3 kay kani uling. Taga round kay dapat makadaog og tag 5. Wala mo proceed sa sunod round. Okay ra kana? Okay ra ta na. So ato nang sugdan karon usa pa man atong dugayan. Siya ra may dili magdugay mo. Charot. Diyan na to ni. For the first round. For the first round. Trial. Yeah. Bato, pick. Ana ha. Play. 1, 2, 3, go. Bato, pick. Bato, pick. Isa ako daw. Power die. Bato, pick. Oh. Aplos ng pagmamahal. Bato, pick. Ah, pilde gawon ka. Pilde. Oh. Bato, pick. Bato, pick. Sano doon tikasin? Bato, pick. Ah, pilde ka. Pilde. Oh. Oh. Bakon tan. Bato, pick. Bato, pick. Bato, pick. Lumang siguro mabuhan pa sa. Pila na lay kuwang. Bato. Yara. Sige. Dugan tarik ana ko. Ana. Tingnan ako bato, pick. Subaya. 1, 2, 3, go. Go. Bato, pick. Mga tag chance. Kabuang raman tani nga maninuod. Di ato sigdan ang second round ba kay lipstick. Bato, pick. 1, 2, 3, go. Go. Bato, pick. Bukang ba? Bukang. Unsa na may naong na ko eh. Bato. Ay, seryoso. Yeah, seryoso. Go. Bato, pick. O daog ko. Bato, 3, go. Bato, pick. Yes, daog ko.
Bato, bato, pik. Uy! Hindi ka putok. Tawag ko mga kapika. Wow. Ito. Bato, bato, pik. Taog yun ko. Laog ka. Bato, bato, pik. Bato, bato, pik. Ah, ako na po. Ako na po. Ako na po. Nga nga. Ano ba? Nga nga. Wow. Bato. Ay, katawa eh. Bato, bato, pik. Oh, di ba nimut ko? Play. Bato, bato, pik. Pilitan na sa kumata. Inyo nga. Pubuta ka kumata. Ay, butang sa kumata. Di. Tawa pa kayo. Oh, buang pa Last, sa. last. Bato, bato, pik. Taga-round. Ako may piliti. Ang siya ba niya? Kasi ako eh. Oh. Bumayo. Pusindero. Ako na lang sound effects ha. Bumayo. Pusindero. For this round, pindi na po kung mga kapika. Lala. So, this is the last round. Muna na yung kinalasang round sa among batu-batu pick ni Mama. Ang standing kay 0 ako score. Yakay to. Okay, ato na sugdan guys. Ay pick mga kapika lagi. Bato, bato, pik. Wow. Daog ko. Daog ka. Okay ra. 1-0. 1. Sige. Ikaw, mapil ka na mo. Oh. Mapil, nakita na sila. Kaya mo viewers na may mini viewers. Bato, bato, pik. Daog ko. Lala, gigidug mo. Bato, pick. Ah! Bukan itu man. Bato, pick. Ah! Pudugon. Di man kami itong nakoy batik ng ulinam. Bato, pick. Bato, pick. Doa sabi. Play. Jadi kayak gitu. Kuan mo ka ng batang may laban. Unakid. Nah, bato, pick. Ah, ako na pod. Ako. Close kang dua. Di mo palupig. Di mo tag chance. Di man makuan ay batik man. Kana tatong ito maayo. Bato, pick. Bato, pick. Ah!
akong anak. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ito pa yung maguna. Okay. Chance to na. Pang! Peng! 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 Bato, bato, pick. Bato! Bato, pick. Five no. Five no. Makeup mani. Makeup tutorial. Tutorial. Guys. Sakit mo ni sulti. Charot. Ang standing kay pila to ako? 1, 2. Taga round. Pildi dyan mo guys. Naka-request na bahato na karon no? Ingon ka dili guys. Ay, mga kapika na eh. So karon guys, kaya ako may pildi, dawat na nanapon. Pero, dawat na ako nagpubo sa mga. Pero ma, na ikaw may daog ma, nakoy hatag ni mo muna reward. Maka-request ka kung unsa akong buhaton, depende nimo. So unsa man nimo request na akong buhaton kay ikaw may daog yun. Pwede ba nga magsulob ka og binabay? So, i-request. Magpapatulas akong matay. I-request guys, kung magpinababay kung sa naluban daw. Wish granted. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin, ngunit ang ika'y yakapin, naglalaho sa dilim. Ninais ko mapalapit sa'yo, ninais ko malaman mo ng mga paghihirap ko, baliwala na sa'yo. Sumoto yung nakita guys, mo ni akong konsekwensya among kabuang karong adlaw. Unta, nga unta malingaw sila sa. Unta malingaw mo sa mong kabuang. Sa among nahimos quarantine. Malingaw sa quarantine. Tungkol lagi ni quarantine ba mga kapika? Inahay mga kapika. Hi mga kapika, kupiko. Kupiko Blanca, kupiko Blanco. Hi. Yan ang pika kay mga Pikachu. Cute mo yung mga Pikachu. Cute mga Pikachu. Bitaw guys, tawa na ko ang Tyra, kabuang mamay. Siya ginagpili ani, nakani daw ako sa umbon daw. Guys, I hope na malingaw mo karon na muna kabuang o gunta inyo ning like. Inyo ning subscribe niyo guys. O inyong i-hit ang bell button. Bye na, bye mga kapika. Bye bye mga kapika, kupiko. Bye bye mga kapika.